hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Lunes, no? It's a 16 sa buwan sa Marso. Dali ra kayo, no, mga ka-listeners, no? Mga ka-followers. Kung sa dili pa din, no, shout out ay ko sa tanan nga nasunod ang dramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay sa sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. O palihog dahil po, no, og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung na kayo bagong i-upload ng mga sugilanon magikan sa aming drama. Salamat kayo, no, mga ka-listeners, mga ka-followers. O karon, no, ito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 11 na tanong, mga ka-listeners, no, mga ka-followers. Tira del Sol. Kaya naman ako ang mulakaw-lakaw, Sir Minard. Sugua lang ko. Wa ka na ay problema. Gilig-on ka ni Azazel. Kay inigabot unya sa adlaw sa iyang kagawasan. Ikaw mawang iya unyang kalig-on og kusog. Ngayutanon, punyong. Magpasalamat lang gihapon ako. Bisan pa man, og wa ko magkasabot sa gipanulti mo karon, Senyor Minard Buenavides. Punyong, pandungan ka sa gamhanang mga kamot sa labing gamhanan og talahuron. Ang iyang gugma mao ang gahom nga makapakurog sa kalibutan ug sa tanan nga mga linalang niini. Ug ikaw, usa ka unya sa iyang agakon, paingon sa kahimayaan nga way katapusan. Oh, mulok ka. Wabal na tulag ganab asnon. Diya na kita sa atubangan dining dakong ribulto nga sungayan sa dakong altar, Rolaida. Warap uka. Maunya ka na'y imong tubag sa atong pangalia. Alang sa talahurong sungayan, Rolaida, ang matuod gayud nga gamhanan. Oh, Menard. Akong talahuron, Diyos nga mao gayud ang Diyos nga matuod. Wamanirain, wamaniraduyag inek. No nga obray tubasakam. Warap o ka, dayog o yaak. Sabat, pornitore, yuhat, nanakrungngil, yorinate, udta, ngutkas, ragol. Agaw, nugamong talahuron. Diyos namo nga matuod kayod nga gamhanan, gikan sa kinauyukan nga kangit-ngitan. Amo kang gisimba og yukbuan sa tibuok kasing-kasing og kalag. May pulawang medalyon nga natagak sa akong tuod. Kakanit pa ito. Init ng takayang panahon. Kawahi ba nimo sa balita? Unsa ko'y climate change? Hilom! Ang buot ako pasabot ay ugok. Kadagduda kung may mensahe ni ini ang talahuron. Labing siguro. Nihatag na sa iyang bindisyon ang talahuron ngadto kang Ma'am Rolaida. Bindisyon sa onsa man kuno, ha? Sa iyang pagkapinili, isip bagong piniyalaan sa halad.
Dili na mahitabo. Dili punyog. Kay ako lang ang dunay dakong katungod. Tarsila, ilahom kita karon sa landong sa espirituhanong pagpakabana ni ining silong sa langit. Kundiin giandam kitang tanan nga mga magtutuo alang sa umaabot niya nga propesya. Nakasiguro ko nga magabaan yun ang kutob sa mupasakit nako, punyong. Kay pinangga ko sa mitaliwang na Supreme Master nga si Anhing Senior Benedicto Benavides. Ikaw, Judy, ay ang kriminal sa duha ka mga babay nga dool sa kinabuhi ni Sir Minard. Dugay ng katuigan ng langlabay, Tarsila. Hilap! Taka lang ukab na yung bakbak. Kapako ng bakbak ng punyong. Uy, ang nagsulti ba ya? Eh, nataparosa! Mabugat na kito niyang buktuta ka. Building maglagot. Layo ra kayo ka sa kinayan ni Ma'am Rolaida. Ikaw, way nahot. Pordoy pa sila kang paut. Samtang si Ma'am Rolaida, CEO sa usa kadakong kumpanya. O usa pagayod ka abogada. Mao nga kun ako'y Sir Minard, siya gyud mao akong pilion kay kanimo nga ang batasan na stayro lodoon ug kun nasudan kapater sila. Hosto na! Hosto na kayo! Hosto na! Iko na na! Usa ka ba? Dili. Imo kining gisugdan. Maong hiskutan tayod ni. Ikaw ray gaon-naon ng kianga ka. Istorya ni Buanga ka. Kasit ka na ko. Kuanggol ka. Amaw ka. Ang pingigyod ang medalyon. Kaya importante kayo ang maong butang. Akong gitaguan. Giputos na ako og panapton nga ito. Mas labing maayo. Kay gasa kadto kanimo gikan sa talahuron. Ang Diyos nga sungayan. Wow, maka-proud kaayo, Menard. Rolaida, dako kaunya og papel alang sa maabot nga propesiya. Asa naman sabday ko ni mo, Dada? Ha? Basta kay sorry yun ka namo sa mga dapit. Ngawa dito sa probinsya aron maanad ka pa. Miss Grisha. Gusto kong mo level up ka. Hala, mauwaw ko, uy. Prena, moment ka ni nga gibuhat ko ni aron ka maanad og dili na ka mauwaw. Sige. Salamat ha, Miss Grisha. Asus, drama kay kaday. Hala, di man good. Ignorante lang gid kaayo ko bahin, ana. Oy, nahuman na daig kag kaon do make. Oo. Nahuman naman ganin ako hugas sa akong kinanang ingrasya. Matik. Haskang bilib bagid nako nimo dooy. Lain sa kayag mag-feeling senyorito ko din, eh. Nga parehas na ba yata ng mga astronaut? Ay, usabay astronaut do make. Ay, nagpabuan ko. Pastilaan gyud nimo do make. Puno gyud kas kabuang. Lain may ato ng ingrasya ba? Unsa man. Si Dong Jumari ba? Daghan kayo sige pang basa? Daghan sa gitunaan ng... Ay, pasagdan lang na nato siya doy. Naamang ko na si tumong anang iyang gihimo. Mao lagi ng ingrasya, no? Abi gud nimo do maki. Maoy akong napalakan baka ng iyang gibuhat. Kay tungod ni Ana, nahimong sukwahi ang iyang baruganan sa baruganan siyang amahan. O sa ilang katiguangan, kung maoy hisgutan ang kasaysayan sa ilang banay sa kakaraanan. Hala nang, no? Ingon ni Ana siya kapursigido. Maong ikaw do maki.
Hinugtan na yung bakos kuntuan na unya ka dito sa lungsod sa Latsira o Bania. Andam naman yun ko nang. Bisag unsay mahitabo. Bantay bitaw. O lagi ng ingrasya. Matirang matibay. Nang? Timan ibaya ha. Nga si Toribio nga nakuyog ni Dong Jumare dito sa Latsira. Wa na yun makaulit. Toribio man tunang makimani. Nakadisturbo ba ko sa imong pagbasa-basa dong? Yaya. Mausay akong pagpahuhay. Girelax ko na ang akong mga mata, Yaya. Ay, kinaglan ba yun nga magtuon ka ni Ana? Kadaghan ba Ana, Dong Jumare? Kinahanglang yun, Yaya. Aron sangkap ko sa kahibaw o kaalam. Ay, nabalaka ko sa imong mga plano. Tingali og ikasuko lagi kinis amahan mong si Sir Maynard. Oops, Yaya. Naanasigana, ha? Ay, Dong Jumare. Yaya, akong napanunod ang kaharuhay nga hinaguan sa mga kadigwangan. Apanang dili na ko kayong dawaton mao ang dakong sayop nga mga sugilanon sa kasaysayan sa kagahapon sa mong pamilyang Buenaveres. Oh, Na ako'y nasayran nga sekreto, Yaya. unsa man. Konektado sa usa ka dakong kulto ang among mga katigwangan. Ug posibleng napasa na kini ngadto kang papaminat. Unsa? Mauday, nga ingon na lang ni Ana ka impluwensyado si Papa Minag. Tungod kay elitista ang mga miyembro o impluwensyadong mga tao sa gobyerno. Ginoo ko. Yaya, ikaw rin gisultihan ako ini, ha? Kay nakasiguro ko nga makasali kay kunimo. Oo, Dong. Salamat sa pagsalig mo na ako, Dong. Akong isaan nga itago kagid kining gisulti mo karon kanako. Salamat, Yaya Ingrasya. Senyor Maynard, salamat kay nakasuroy ka karon din sa kumbento. Padre Ferdi Martiniano, wa ko magdahom. Nga ingon ka ba ni Ana ka traidor? Nganong niabot man ko no sa imong pinsamyento, nga lakip ko imong ipapatay. Uy, hala, usago ka nang ipanulti di mo, Senyor Maynard. Diliin taon ako makahimo ni Ana, uy. Pagkakon! Senyor Maynard, Buenavides, di ka masayod. Mismo ang tiguang nga si Vitaliano mo inisugilon ka na ko. Pahin sa imong plano, ug sa pagsugo mo unta kaniya aron patyon ko. Padre Verde, ipapatay mo ang imong Supremo. Ipapatay ko nimo. Kiniyot, paminawa ulag ko, Senyor. Palihog, paminawa. Ikulipa, kagyon unya sa impyerno, Padre. Mangayog ko ni mo pasaylo, Senyor Maynard. Pasaylo ako. Apan palihog, paminawa una ang ako sahid kay pasabtol ko ikaw. Wa kiray angay pagi pasabot ka na ko, Padre. Ang tinuod, nasuya ko ni mo, Senyor. Og isip usa ka pare, gusto kong panguluhan ang kulto nga ikaw maoy gila ka supremo. Sinvergüenza! Impacto General! Umanay kong ganito sa karaang bahay sa mga Pilipinas. Uman ako, Padre! Nganong gida ako ni mo iniining usa ka karaang dawat dinis karaang bahay. O gisiraan mo.
Imong himamaton si Marcelo. Ang saag nga demonyo. Oh. Senyor Minard Benavides, naibaw ko og unsa may tabo ka nako. Oras ka kunis-kunison ako sa bangis nga demonyong si Marcelo. Di lang kay si Marcelo ang uhaw sa labas mong dugo. Kundi lakip na ang demonyong si Darwin. Usa, Senyor Minard. Buhi apa ko, kaya andam ko ikaw alagaran, hangtod na sa kong kamatayon, maluoy ka. Isultiyo niya kanila ni Marcelo og ni Darwin. Tanawang ta og tuhuan ka ba nila, Padre Ferde Martiniano? Pasailuan lang ko, Senyor. Dugay na ba kayo managigala, ha? Dili ba? Senyor Minard Benavides. Naarmandera, nganong tinguha ka pa man, George, kamatayon sa inyong supremo? Senyor Minard, taor magud ko. Nga kung ang kunon nga nasayop ko, pasiluan taon ko, Senyor. Marcelo! Darwin! Gawas ka mo! Pagtagbaw ka mo sa inyong kauhaw! Sa labas nga dugo! Ayaw silang panulan ako, Senyor Minard. Ayaw! Mitumaog yun ang tawanong kinaiya ni Padre Ferde. Pare nga hinungdan. Kriminal na siya. Gipatay niya batan o igsoon ni Vitaliano nga si Hermenegildo. Waay klaro ebidensya hinungdan nga na-dismiss katong maong kaso. Usa ka impluensyado si Padre Ferde. Suod pagayod siyang higala sa tungagahon. Pero unsang pagkaunsa nga ilawog man ni Minard ang pari sa duha ka mga buhing demonyo. Labing siguro nakasaha siya. Mahinungdan nga magatubang gayod siya og silot gikan sa Supremo. Punyo. Mamatay gyud unya siya kung watas-watason sa mga demonyong binuhi ni Sir Minard ang suon ining higalang pare. Mahutan yun unya kinig dugo. Oh, nipadapil sila si Marcelo og Darwin. Wa sila muhamag og dayon trin ako. Ganong wa ka mo mudayon sa paghamag sa pare, ha? Darwin! Ikaw, Marcelo, ganong wa ka muhamag aron mo soyop sa labas nga dugo gikan sa pare. Doktor! Pareha sila nga naglingo-lingo, Senyor Minard Benavides. Nga sa ato pa, luwas na ako gikan sa kamatayon. Pues, sugod ning adlaw, maglatagaw ka, gamawa sa imong kaugalingon, ug pangitaon mo ang insaktong lokasyon sa misteryosong ganghaan sa Tierra del Sol. Usa? May balik ka lang sa normal mong pangisip. Kung may masayran ka na, ug asang dapita ang portal sa umaabot nga paraiso. Ang Tierra del Sol. Ayaw, Sir Minard. Ayaw! Warap uka. Diyos nga maugayon ang Diyos nga matod. Wa manirain. Wa maniraduyag inek. Nunga opray tubasaka. Ayaw, Sir Minard. Suod pa ko higala. Pasino ako. Warap uka. Dayog uyak. Pornetore. Yuhak, nanarokngil, yurinate, udda, ngu
Utkas ragul! Agaw no gamong talahuron! Dios na mo nga matuod gayon nga gamhanan, gikan sa kinauyukan nga kangit-ngitan. Amo kang gisimba og yukbuan sa tibuok kasing-kasing o kalag. Ihatag ning Padre Verde ang tukmang silot nga anay kaniya. Hayaw! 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 Mao kaday nahitabo sa higala mong pari sa simbahan sa La Tierra. Oh, Rolaida. Igabaan si Padre Verde Martiniano. Oh. Uy. Padre Ferdi? Unsay magkibuhat hinis kakahuyan? Unsa man kanini? Padre Verde, asa ka paingon? Padre! Ayaw din napita kay laom nga mungaw na kanang nasunahan. Tingali mahuog ka, Padre Verde! Padre! Padre Verde! Padre! Wa pagid masubay ka ng bahina. Basta kay dili ako ang kriminal sa kaugalingon akong asawa. Dili ka haga ang nagpatay kang anhing digna. Maurasab ang nipatay kang anhing Ursula nga kaluhan ni Tarsila. Aha. May punto sab ka. Posible ito. Pero dugang ni kay Kato. Sirado na gani ang kaso. Menard, ang duha ka mga babae kani adto nga sila si anhing digna ug si anhing Ursula. Pareho nga lambigit nimo. Ug kung ining panahon na doon na say mahitabo na kong dautan, nahibaw ka na kung si kinsa ang kriminal kani adto ug hangtod karon. Rolaida. Wa ko mahadlok. Ug maayog mahibaw gyud siya nga wa ko mahadlok, Menard. Kay gipangandaman ko na siyang daan. Nakasulti si anak po niyo. Mao kanay akong nabati sa panagsulti nila ni Senyor Minard. Bilib ko sa kaisog ni Ma'am Rolaida. Kaisog ba, Oroy? Usag tayo ikabuga kung habagon gyud sa kriminal. Tan-ahon talang. Tingalig mauna-unya ka ng higayon na. Nga mabisto kung si kinsa ang wa gyud mailhing kriminal nga nipatay nila ni anhing Ma'am Digna ug sa kaluhan nimo nga si Ursula. Stand up, Ponyong! Husto na, ha? Dismuso ka buktuta ka, ha? Uy, baya ang nanaway. Murag di po baya kiang ang lumping ug aping pagkauwaw. Asa ka karon ang pari nga traidor. Hain ka sa dad ay karon sa iyang pagsumpaag. Uy, tao, di kalitog labang. Hain naman to. Kalit man kayong nawa. Abdi ka siyang nagatamling. May abilidad ang maong tao. Kinsa magato siya. Tayo pa. Nagsulob og abitong itom ang maong tao. Uy, dili kagadto siya ang bag-ong mitumaw nga misteryosong kriminal sa karaang bahay sa mga Buenavides. Yang gustong mo patay ni Punyong. Mao ka ha! Ang kuno nako kaniadto nga nipatay ko ubos sa imong mando. Aron ihalad ang kasing-kasing sa tulo ka mga parisan nga bisitang mga batanon sa karaang bahay sa mga Buenavides. Apan, ako nagibasulan katong tanan. Og ako na kaytong gihinulsulan. Ipangayuan ko na kaytong pasaylo sa Ginoo. Nasayop ka sa imong giampuan. Dili siya maong labing gamahanan sa lawas og espiritu.
Sir Minay. Manoy Vitaliano, balik sa pagtuo. Kay dinhidili na kinahanglang maginulsol ka sa mga nahimo nimong kasaypanan. Usa ka binuang nga batang sa pagtuo. Usa ka susama og pinulbos nga relihiyon. Ayaw og yamay-yamay ang pagtuo sa matuod nga tinuan. Manoy Vitaliano. Prangkahay lang ta. Dili kinayama-yama nga ko. Manoy Vitaliano, may sama ka gyud unya sa traidor nga Padre Verde. Magsumpaag, nga mutuman sa gisangon kaniyang misyon. Dili ka na mahitabo. Tungod kay managlahi ang inyong ug ang akong pagtuo. Why imposible kung ang gamhanan maoy muhimo sa iyang paghukom, Manoy? Ayaw pagbalik na to sa Latiera, Jo Marie. Kay naagyo ngilad nga panghitabo dito usa unya ni mga adlaw. Asing, Basta kay mao ka na akong nakita sa umaabot. Jo Marie, please. Patuo pa. Uwa man ko'y mawa ni mo kun. Mupatuo lang ka, Jo Marie. Di ba? pero andam na mi si Maki, alang sa mong pagikan. Uwa may dautan kun. Maglikay lang ka, Jo Marie. Kaayuhan naman sa ni mo, good. Di ba? Wa na'y makapugong sa kong desisyon nga mubalik na to sa lungsod sa Latiera. Brena, Trisha. Mingawan ko nimo. Pero kinahanglan ka na akong suportahan, Jo Marie. Pag-amping ba yun dito, ha? Salamat, Trisha. Kanon na gyud akong giampo, Yaya. Naunta, magkasinabtanay lang mi si Papa Minard. Dong Jo Marie. Di mo gumi parihog prinsipyo. Dugo tuod ko sa mga Benavides. Apan supak gid ko sa mga sayop sa among katiguangan nga nahisupak sa pagtuong Kristyanismo. Hinaot pa unta nga dili kini mamahimong dangilang. Sa dili maayong pagsinabtanay ninyong amahan ug anak Dong Jo Marie. Oh, Yaya Ingrasya. Di na ko magtugay, Menard. Adto na ko. Mubalik na ko sa syudad. Kadiyot lang. Menard? Ang pingig yun ang medalyon nga naa karon nimo. Gasa ka na sa espiritu alang kanimo. Ang pingan ko gid ni. Himuon ko ning giyasa kong kinabuhi. Pag-amping sab. Abi nimo, mao ka na'y labing maayo mong buhaton. Mo'y timan ikanunay, nga importante kayo ka ng maong medalyon, alang sa umaabot nga propesya. Tuwa na. Nakapiya na ang sakinan ni Ma'am Rolaida. Onya, asa ba sa kunutos Minard? Nga nisakay matong apil sa auto ni Ma'am Rolaida? Dito unta na ni mo gipangutanan niya og dili nga rin ako tar sila. Kasabot ka. Kahilas ba tao ni mo, oy? Ura bisa kag si Kinsa. Uy, baya. Ang nagsulti. Murapod bayagun sa. Pagkaawaw lang baya ka tar sila. Hello? Ina sa pa! Hoy! Asa ka paingon? Balik ka ni Panyog! Kay taparusun ta ka magtuta ka! Panyog! Ha! Set! Sir Bernard. Pipila na ka mga adlaw nga. Wala gid mo pauli ang pare. Niniyang parokya sa Senior San Sebastian Martir. Bitaw, nakawalita sab ko niya Manoy Vitaliano. May mga nakakita ni Padre Verde nga naglatagaw ko doon sa mingaw ng dapit. Paingon sa bukirang bagin sa Olympus. Usa, naabot sa pateng bukid ang pari. Ang kura-paruko nga si Padre Verde. Sir, gidudahan sa mga nakakita. Gawa na kuno ni sa mayong pangisip. Literal nga gaba ang nahiaguman sa pare. Nito libagbag na karon ang utok sa pare. Tinuyuan mo ang ginangatan ni mo karon, Padre Verde.
Gigaban! Walang sila masayod. Nga una pa akong nasayod sa gidangatan sa pare. Padre Perde, espesyal gid unta nga atong panagigalaay. Kasubra na gani unta sa duha ka dekada. Apan maluibon ka. Buot ka day untang muilog sa gihuptan kong titulo. Isip usa ka supremo. Unsay mo nabalitaan dong Jumari? Maki, may bagong pare ni Sabday karon ang parokya sa San Sebastian Martir dito sa Altiera. O di ay? May nahitabong dili maayo day kang Padre Ferde Martiniano. Hala, naunsa magkahaday ko no siya? Ha? Dong Jumari? Dili gyud mo magkaabot si Mami Rolaida dito sa La Tierra, Jo Marie. Mao ba day, Krisha? Oo, kay paingon naman siya dinhi. Mupauli naman siya. Mugi ka na sa Minimaki, paingon sa Latiera. Amping yun mo dito, ha? Sa tanang higayan, kanunay ko magamping, Krisha. I love you. I love you too, Jo Marie. Pabuta ko sa kong pagbalik. Mapas lang ko ni mo. Oh. Pwede? Ayaw. Kaya di ko makapaniguro nga safe ka dito. Sa mong dapit. Andam ko mahimo ni mong katimbang para sa imong misyon. Mag-inunungay ta, Jo Marie. Krisha, dili pa karon ang hustong panahon aron makigbahin ka ining akong personal nga misyon. Jo Marie, Naihigayon unyong anak ko. huwag mausap sa kong pagpati alang ni mo, Jo Marie. Huwag kayo mausap. Magkalagyaw ko day una mo si mong palanggan, dong. Oh, Maki. Gipasabot ko si Krisha nga musakripisyo lang gid namin. Maayo gani, kay masinabtanon raman sa kayo si Miss Cristiano, dong Jumari. Oo, Maki. Og dako nga akong pasalamat sa Ginoo. Kay bisag may pagkamaldita na si Krisha, pero makamaong mo sabot na ko. Maayo noon, dong. Maura may na importante ang pagsinabtanay. Husto ka, Maki. Og kaluoy sa Ginoo. Naaka na namo ni Krisha, kay mahal na mo ang usag-usa. Wow! Sana all! Maldita tuod siya pero sa among relasyon, all is fair. Ano no? Nindutag yun doon. Yes, Maki. Mo ka na tinuod. Respect? Check. Love? Check. Unya dong. Kaya ang babae, di rabagyod ko na sila masayop. Pirme rabagyod ko na silang insakto. Maki, kita kay lalaki man ta. Aw, kita na lang mo'y musabot. Pero, atong pasabton og hinay-hinay, Maki. Oh, ana din na dong Jumari. Oo. Ikaw, nakayuyab nga gibilin dito sa inyo? Nagpahibaw na sab kang daan? Bahin aning atong lakaw nga posibleng magdugay ta dito sa Latiera? Na? Ang sabay uyabon, nga wa man in town. Wa di kay uyab, Maki? Mas maayo no lang watay uyab dong. Kay kung magkasaag-saga itong kinabuhi, wag yo'y magbuot. Ingrasya, si Iho Jo Marie. Nakagika na paingon diha sa La Tierra, senyor. Ay, di gid siya mapugnan basta mauna gani ang desisyon. Oh, tinuod ka na, senyor. Ingrasya, muani na sab siya aron lang yun manghilabot sa importante kayong mga butang. Bahin sa kasaysayan sa among mga katiguangan. Senyor Maynard. Sige, Ingrasya. Nag-update lang ko bahin kang Jo Marie. Pero ako magdahom nga nining adlaw ba rin siya mugikan paingon din sa Latiera. Okay, Senyor Maynard. Bye, Ingrasya. Bye, Senyor Maynard. Ay.
Nagsusi di ay taon siya siyang uniko iho. Pinanggagid kaayo niya si Dong Jomari. Sukad pa kining bata hangtod, karon wa gyud siya magpasagad niini. Usa ka maayong amahan si Senior Maynard Buenavides ngadto kang Jomari. Nahinumdum ko ni atong unang adlaw nga nahimo kong yaya sa batang masuso nga si Jomari. Ingrasya, isalig ko ni mong pagkatiman sa kong anak. Wala siya inahay. Musa andam kong ihatag kaniya ang kabulahanan. Magdako siya nga puno sa kong gugma o pagpangga. Ihatag ko kaniya ang tanan. Bisan paggani ug ang tibuok kalibutan. Ay, Diyos ko. Karoon nga naa na sa hustong pangidaron ang bugtong niyang anak na si Dong Jomari. Ug nanghilabot na karoon sa mga sensitibo kaayong butang ug mga panghitabo sa ilang katiguangan. Manghinaot lang yun ko nga mo patigbabaw paghihapon ang amahanong gugma ni Sir Maynard ngadto sa iyang bugtong anak. Walang gayon tayong panagbangi nga mo tumaw tali kanilang duha. Walang yun unta. Oh, si Dong Jomari, nanawag man ni siya. Hello, Dong Jomari. Hello, Yaya? Nanawag man lagi ka. May importante kang tuyo, Dong. Yaya, palayo ko check sa kong mini library. Di ko sure kung ako bang nadubulak ang main door. Oo, akong susihon, Dong. Palihog lang ko, Yaya, ha? Kanya, tawagin na yun ko. Gusto na ako maniguro. Oh, Dong Jomari. Ay, wag yun tuod niya madubulak. O ang yawi nagungot rasan. Wa niya maibot. Ay, pastilan, Gunis Dong Jomari. Nakalimot na lang sa sobrang kabisi in taon. Mao ba day, Yaya? O, Dong Jomari, ni aman gani na ako ang yawi. Palayo kong hipo sana, ha? Yaya Ingrasya? Oh, Dong. Sige. Bye, Yaya. Ay, pastilan. Nakalimtan gidi ay ni mo Dong Jomari. Maki. Hasta po gani day ang yawi. Nabiyaan ako nga nag-ungot resultahan. Importante gidi kayo ang sudat ng imo mini library, Dong. Importante gid kayo ang mga dokumento nga akong nahipos. O gipangampingan, Maki. Ipanghinaot na akong imo kalampusan, Dong. Na aragid ko permise mong luyo. Andam nga suportahan ka. Salamat yun kayo, Maki. Matirang matibay, Dong Jomari. Matirang matibay. Senyor Maynard, gipatawag ko nimo. Unsay akong ikalagad sa akong talahuron nga supremo. Ponyong, hataga na tog direktang tumong ang dugay na kayong gipanagna nga propesiya. Senyor Maynard. Ponyong. Nganong gitutukan ko nimo og ingon ni Ana, senyor. Ponyong, sugod dining adlaw. Itudlo ko ikaw nga akong sinaligan. Akong pangabaga. Senyor Maynard, dako na kong garbo nga mamahimong pinili nga pangabaga sa halang dun nga supremo. Kasaligan ang tanan. Ang tanang mga magtuto. Apan mas gipili ko ikaw, Punyong. Kay mas nisalig ako kanimo labaw panibisan kinsa. Andam akong mudawat sa dakong hagit nga imong gitanyag. Mayo,
Nalipay ko sa nabati o karon kanimo, Punyong. Dako kayo kining dungog alang kanako, Senyor Minard. Ayaw og tanawa ang apan sa imong pagkatao. Kundili mao hatagi og gibugaton. Ang kung unsay imong kayang pamatud-an sa ngang sa pagtuo. Senyor Minard. Labaw ka ni bisang kinsa. Way sama nimong magtotoo ang maka-impluwensya sa pinili nga pangabaga sa Supremo. Ngano si Punyong mong gid kuno, Sir Maynard? Ayaw ipakaminos ang katakos ug abilidad ni Punyong. Nagasabot ka ba, Tarsila? Ang ako manggod ba? Musamot nga garaon ka na tawhana karong gituboy ni siya sa usa ka sensitibong posisyon. Hambog giroon na tawhana. Gusto na, Tarsila. Sir Maynard. Magkatuon kas pagtaho ni Punyong. Kay sinaligan og pangabaga na siya karon sa inyong Supremo. Para na ako. Lisod ng buhaton. Kay gidugtan ko na tawhana, Sir Maynard. Tarsila. Sama og sa imo ra kong gisilutan kung manduan ko nimong tahuron isip sinaligan og pangabaga ang tao nga gidumtan ko pag-ayo. Wa ko kini pangayua sa Supremo. Apan iyang kabubuton nga isangon kanako kining maong tahas. Mauli gini akong pangutana. Kung nganong ikaw iyang dipili nga unta, mas daghan pa man diyang mas angayan pa kay nimo Punyong. Muragi mong gikwestiyon ang Supremo. Kung nganong dili man ka ikaw, mao'y iyang gipili, Tarsila. Hino! Tarsila, ayaw og pasok ang atong Supremo. Ayaw gyud. Kay tingali og ikaw mo'y ipuli sa lubnganan sa kaluhan nimong si Ursula. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tira del Sol. Kapalihog na ikono og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.